Unsa man ning laing nga pagtulunan. 1 Timothy diapon chapter 3. Pantaya kay pag-abot na moabot ni tag 15 kay mo ni context. Og ang obispo kinahanglan dili badlungon og siya usaray asawa. Pangutana, ang inyo bang obispo minyo? Wala ko niginganlan. Pero naghatagdaan ang Biblia. Kaya ang ubang obispo dili ninyo. Mauna may mo interpret kung sa'y nakasulat sa 1 Timothy 3:15 na mahibaw anahin noon nga wala sila authority kay ang gisgutan sa 1 Timothy 3:15 nga ang iglesia mao ang pelar katong obispo nga minyo. Og ang obispo kinahanglan dili badlungon. Og siya usaray asawa, mapugnanon sa kagalingon, mabuot, maogdan, maabi-abihon, maayos sa pagpanudlo. Diri ko kanang makita ninyo nga gi-highlight igsuon, usaray asawa. Kung nag-claim ta ang 1 Timoteo 3:15, kita na ang pangutana, ang inyong obispo may asawa ba? Next. Verse 3. Dili palahubog. Dili tigpanukbag. Hinunuan balungmo. Dili palaway. Dili may gugmaon og salapi. Pantaya, dili palahubog. Kung pananglitan, adunay obispo o naasa, leader sa church, unya mapakita pa sa social media nga mag-inom og beer. Ay, dili mayo. Mag-inom og bino, mapakita sa social media, mag-inom og bino. O sa giingon sa Biblia, dili palahubog. Siya nga, gamay raman na ignon ni Pastor. Narabay sinultihan, drink moderately is the school of drunkard. Ginagmay nga inom. Pag mo receive na imong lawas, mo adjust na imong lawas, madagandagan na siya. O sa pag-iingon sa Timothy 3, aron mahibaw na to unsay context sa 1 Timothy chapter 3 verse 15. Tanawa. Kinahanglan magnaayo, okay? Ang iyang pagdumala sa iyang kaugalingong panimalay. So kung magdumala sa iyang kaugalingong nga panimalay, question, ulit tao o minyo? Kung ang leader sa church, mapastor, maministro, mapare, nag-ingon, kinahanglan, kabalo, magdumala sa iyang kaugalingong panimalay. Ang uban, pastor, wala magani diha ang word nga minyo sa versikulo 4. Atong tistingag sumpay. Nga magadumala sa iyang mga anak, aron sila magamasinugtanon o magamatinahuron sa tanang paagi. Mauni ang konteksto sa 1 Timoteo 3:15 nga ang mga leaders sa church, ang obispo, ang pari, ang pastor, tanan, kinahanglan magdumala sa iyang anak. Ang imong church, dili minyo. Ang inyong leaders sa church, dili minyo. Dili mo claim nga kamo ang 1 Timoteo 3:15 kanang church diya. I'm sorry, dili gid siya mao nganuman ang gisgutan diya, ang leader sa church sa gisgutan sa 1 Timoteo 3:15, mga minyo. Clear ang teaching sa Bible. Next, unsa pay giingon diri? Kay kung ang usa ka tawo dili baka mao nga magdumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsa o man niya sa pagkatagad sa iglesia sa Dios. Meaning to say, kinahanglan man nyo ka, kinahanglan kabalo ka mo dumala sa imong panimalay, aron kabalo ka mo dumala sa imong simbahan. Unsa o nimo pagdumala kung dili ka minyo. Di ako ni istorya, balaan nga kasulatan.